Lord Jesus. Amen. Salamat mga sa Ginoo mga igsuon nga bisag na ikaw e gamay nga gihimo sa kaaway pinaagi sa pisikal nga mga uh, kaulangan apan dalago ng Ginoo nga uh, nagbadaogon ang atong Ginoo. Ah uh, niini nga para kausa nato uh, ang akong luwan ang pagpaambit kaninyo kalabot sa bag-o nga girelease sa atong training

kini mga bahina habog kay ni nga kamatuuran gani sa panahon nga girelis ni dini sa payuli sa Ginoo excited ko kayo kay udi ni sukad wa na nato ni sukad madungog sa reliyon wa po to ni sukad uh, mabati sa unang panahon dugay-dugay naman ko sa iglesyahan nung kinabuhi no 1969 na 1968 pa naa naman ko sa Ah uh, ni ning ah uh, uh, pahiuli sa Ginoo. Uh, sa una pa katong karaan no? kini ho. Oh saksi ani. Eh. <laughs> oh, sa so panahon ni Brother Lim ug ni Brother Papa. Pero kini mga butanga wala pagyud nato ni makatun ni atong panahon. Wa pagyud nato ni madunggi atong panahon. Apan salamat nga miabot ang panahon. Nga gipadayag ni sa Ginoo. Gitawag ganin ni sa atong igsuon nga high speak of the divine revelation. Na atas katapusan nga panahon, busa habog kayo ang kamatuuran nga girelease sa Ginoo dinhi nato. Kita nga mga uh, mga generation karon bulahan kay mga igsuon. Ano man, nakapahimulos ta og na at og yung nasalod kini nga mga justo nga kamatuuran. Ingon dari uh, overview sa pasinti nga kamatuoran sa pahiuli sa Ginoo sa daily pa siya moabot. Dool naman gyud ang pagbalik sa Ginoo. Busa karon iya nang gipadayag nato ang present truth, no? Uh, although di man nato ang mga bisik nga, mga kamatuoran sa Biblia, pero kinalan usab nga ato pod nga uh, kanang kanang bukasta nga modawat niining mga presinti nga mga kamatuoran sa Bibliya. Okay. Uh, ang mensahe uno, no, guys, kot ni sa ultimate goal of God's economy. Ang ultimate goal of God's economy, wala ang nga ang Diyos na himong tao, aron ang tao, mahimong Diyos, mamahimong Diyos, diha sa kinabuhi, kinaiya, pero apandili sa pagkaulo, alang sa pagtukod sa lawas ni Kristo nga musangpot sa bagong Jerusalem. So ang tuyo ug tumong ani nga sa pamatigayon sa Dios alang sa pagtukod sa lawas ni Kristo. Pero aron makabot ning tumong sa pagtukod sa lawas ni Kristo, muna nga nahimo siyang tao, ang Dios na imong tao. Aron himuon tang Dios dili Ah, uh, diha sa kinabuhi og kiniya, dili sa pagkaranggo sa Diyos, himuunta nga ah, uh, Diyos diha sa kinabuhi o sa kiniya. Kay pinaagi lang mang nini, makabot niya ang iyang tumong, ang iyang goal. Kung sa may iyang tumong, ang iyang goal, mao ang pagtukod sa iyang lawas na musangpot sa bagong Jerusalem. Gani, ganun na ito kalabot sa spiritual aspect of the church. ni ang sulod, ni ang unod, ni ang spirituhanong aspito sa iglesia nga lawas ni Kristo. Ang ikaduang minsay, nagisgot kalabot sa divine and mystical realm. Ang Diyos nun, og mistiko nga ginsak Dili lang ang tuluusan nga Diyos. Daan naman siya sa eternidad pa. Okay. ko coexisting existing co-inhering ang triune God. Dili lang siya naa sa divine and mystical realm. Kita po kinalan makasulod, makasinati ta nining Diyos nun o ginsak pangdapit. napit. Din ang ikatulo, muna akong luwan karon kalabot na kini sa uh, God's building Himself in Christ into our being. Amen. Ang Diyos, ah, magatukod sa iyang kaugalingon, sa ingon dere, gitukod sa Diyos ang iyang kaugalingon, diha ni Kristo, nganha sa atong pagkatao. Amen. So, ang building di ay, ang pagtukod sa Diyos, sa iglesia ng iyang lawas, magsugod sa atong pagkatao. Amen. Tukuro niya ang iyang kaugalingon nganhi sa atong pagkatao. Amen. So, mahinungdanon dan, nga butang kinahanglan nga makasulod ta ni ining kamaturan kinanan uh, do na tay pananaon ug do na bugna kalapot ni ining kamaturan kay mo ni karon ang buhat sa Dios kun wala ta ani nga buhat dili ta tinuod magbubuhat Daghang karon mga magbubuhat gitawag og magbubuhat pero wala matukod ang Dios sa ilang pagkatao sa ilang pagkatao ang tinuod nga masig ka magbubuhat sa Dios una ang Dios natukod dinhi sa atong pagkatao. Amen. Kung wala matukod ang Diyos sa atong pagkatao, dili ta tinuod nga kalambigit, dili kita, kita nga masig ka magbubuhat sa Diyos. Uh, Dini sa uh, uh, Roman numeral 1, gingon diri, pagpadayag ang Do Samuel, City Dusi, nga to sa 14a, sa panagna, agig hulagway, nga nagpakita kanato nga na nato ang Diyos nga mutukod ni Kristo nga na sa tiunay natong pagkamao aron maul maumulan pag-usab og Kristo ang tibuok natong pagkatao. So nindot kayo no pagka pagkapamulong makaingon kita nga ang mga igsuon o ang igsuon nga gamit ni mga butanga kanini nga pagpamulong naka nausag sa pagbati sa Ginoo. Nausag sa pagbati sa Diyos. O, doon gipadayag sa doon Samuel City 12, 14, kalabot ining mahina. Nga, pagtukod nga pagtukod sa, sa Diyos sa iyang kaugalingon diya ni Kristo ngani sa atong pagkatao. Although makita na mo ni sulod sa tibok Biblia. Muna ni pinaka unod sa tibok Biblia. No gikan pa sa sa basahon sinisis, gipadayag na niya ang iyang uh, iyang tuyo kalabot sa pagtukod uh, sa iyang salawas lawas ni Kristo. Makita na to sa uh, basahon sinisis, Genesis, sa tanaman sa Eden, doon na ay mga precious stones. Doon na ay mga bililhong bato nga lugwa no na naa nga tong suba nga naa sa tanaman sa Eden kining mga bililhong mga bato uh, alang ni uh, dito katapusan ang sangputanan na ani natukod na himong bag-ong Jerusalem Amen. so makita ni ni Moni ang mo Moni ang uh, gipadayag Moni ang mahinungdanon kay nga revelation sa tibok Biblia kalabot sa naas kasing-kasing sa Dios nga mao ang pagtukod Uh, diha ni Kristo nga hinato no sa iyang puloy-anan. Ah. Daygo na atong Ginoo. Busa gipadayag ni diha sa gipadayag uh, din ni sa uh, Do Samuel City uh, City Dosi no. Uh, Gingon diri sa Do Samuel City Dosi sa so dihang matuman na uh, matuma na ang imong mga adlaw ug matulog ka ubang sa imong mga amahan pabangunon ko ang imong kaliwat sunod nimo nga mugula gikan sa imong lawas ug aog ah, pabarugon ko ang iyang gingarian sa trisig siya'y siya mutukod og balay alang sa kungalan ug pabarugon ko ang truno sa iyang gingarian hangtod sa hantod. sa bersikulo 14 unang bahin mahimo kong amahan niya ug mahimo siyang anak nga lalaki nako sa putnot sa 12.1, ganyan kung diya, kanang kaliwat, nagisgutan diya, ang imong kaliwat. Dini, linitang nagpasabot ni Solomon ng anak ni David. So, dili man si David po yung nakapatukod sa templo, bisantood tao siya kasing-kasing sa Diyos, naan siya ang kasing-kasing, unsa ang naas kasing-kasing sa Diyos. Ang naas kasing-kasing sa Diyos, pagtukod siya ang balay, pero dili katukod si David. Kay tao man si no? o sa panggubatan uh, no musa kinanglan siya uh, kinanglan matukod kini sumala sa gipamulong sa Dios pinaagi sa iyang anak nga si Solomon pero kini naghulagway lang sa linitra na, naghulagway kini sa tinuod kay sa tinuod nga kaliwat ni David ah? ang tinuod nga kaliwat ni David mao si Kristo pinaagi ni Kristo mat matuman ang tingwa sa kasing-kasing sa Diyos na matukod ang iyang puloyanan. Nga matukod ang iglesia. Busa, gingon di na, uh, apan sigun sa Ebruhanon, uno, versikulo 5, nga kinutlo sa vers, versikulo 14, ning kapituluwa ang kaliwat ni David sa pagkatinood mao si Kristo ang panganay nga anak sa Dios. Nga dunay pagka Dios ug dunay pagka Karon ang makatukod dunay pagka Dios ug dunay pagka Nagpasabot ang Dios una na sa tawo, dayon kining Dios ug tawo moy makatukod sa puloy anan nga gitinguha sa kasing-kasing sa Dios. Nahimong kaliwat ni David ang anak sa Dios sa pagkaumol niya nga na sa pamilya ni David. Ang anak sa Diyos kinsa man Kristo. Oh, pero man siya na imong pamilya ni David kay kaliwat man siya sa ni David, no? Ang iyang uh, ang iyang ginikanan, uh, kaliwat man ni David, no? So makita nato nga sa linitra, sa pisikal na imong si Solomon mao ang kaliwat ni David nga moy gisultian sa Diyos nga motokod atong uh, pisikal po nga templo. Pero sa espirituhanong realidad, no? Ang tinuod nga anak ni David mao si Kristo nga mo'y sa puloy sa Dios. Amen. Amen. no? So salamat kayo tin aw kay diri sa footnote, no? Uh, so pagka sa Dios si David, dini nga imbis do si tukuron alang sa Dios, gikinahanglan ni David ang Dios nga motokod sa iyang anak nganha niya dili day eh, pwede nga kita direkta nga mo imo karon siguro do natay kasibot sa iglesia no maningkamot kita mo alagad kita sa iglesia pero wala nay kahimuan una ang Dios matukod usa diri nato tukuron usa ang Dios dinhi nato sa so, diya nga matukod na siya diri nato Makatukod data sa iglesia na mao ang iyang puloyanan. Dili gusto ang Dios nga tukol, tukuran siya ni David og balay nga sidro o matagbo ba ang Dios nga ma, ma, ma mahimo rang uh, tao nga uyon sa iyang kasing-kasing si David? Tingwa sa Dios nga iumol ang iyang galingon diha ni Kristo nga na sa pagkatao ni David. Amen. Say, no? Ano, uh, dili man pod sayo nga maninguha ta nga magwapo atong tigumanan. <laughs> Pero kung nagpabilin sa atong hunahon ang atong una -una, o pagbati sa relihiyon nga ah, pangunauna, nga di wala iglesia kun tigumanan. No, sa ibang ando ito, magwapo ni atong tigumanan. Dili na mo'y tinood. Hindi na mo'y eh, gitinguha sa kasing-kasing sa Diyos ang gitingwa sa, sa Diyos, iumol usa si Kristo diri nato. Itukod usa si Kristo diri nato. Sa so, dia nga matukod na si Kristo diri nato, niya ang panahon na, maka, magamit na niya sa pagtukod sa iglesia. Kay ang pagtukod sa iglesia, pinaagi man sa pagkatukod ni Kristo diri nato. Busak ingon dili. Pagpadayag ang Diyos Samuel City sa panagnaagi hulagway nga nagpakita ka nato, nga dili na uh, nato tukurang unsa pang Dili manta ta makatukod sa balay sa Diyos sa Iglesia. Ginamit ang atong kaugalingon. O ang bisan unsang materi material ba na iya sa atong kaugalingon. tokoron ang Iglesia nga balay sa Diyos o basig kapulayanan sa Diyos o sa iyang mga tinubos nga si Kristo ray bugtong talagsaong elemento. Pusa, mo din ang gikinahanglan na nato, mga egsoon. So, there is a letter A. Ang organikong pagtukod sa iglesia ng lawas ni Kristo, pinaagi sa kahikayan sa espirituhanong ispirit, metabolismo sa pagkatukod mao ang ipanagna ni G ni Hiuba, G, Yuba, kang David agi gulagway sa dos Samuel City 2:14 pinaagira nining kahikayana nga matransforma ang mga tao nga mga anak sa Dios ug nga mahimong Dios nun ang mga anak sa Dios no ang tawhanong kaliwat sa tao <coughs> Busa mo ni atong gikinahanglan mga igsuon Mateo 16:18 Unsa gi ang Ginoo Ikaw mao si Pedro og ibabaw nining bato pagatukuron ko ang akong iglesia. O sa may gipadayag na Una, Pedro. O Un sa kinis Pedro. Gikan sa pagkasimon. O sa siya. Ha? O. Oh. O, oh, kulunon. O, oh, kulunon. <laughs> Dahil, nahimong Pedro, doon ay transformation. O man Pedro, Petros, gamay nga ba to? Ha? Pero unsa may apan this rock kanang rak dia dili na si Pedro. Ha? Kay massive rak na na pitra na sa Grego. Apan this rock ibabaw nining bato pagatukuron ko ang akong iglesia. Nagpasabot ka na ang patukaranan sa iglesia, mao si Kristo. Amen. Praise the Lord. Amen. Kung matuto sa unang Pedro, no, sa unang Pedro, dos, cuatro, o dere gipadayag ni Pedro sa ang tinaw pananawon tinaw nga revelation sa iyang nabati sa Ginoo sa Mateo 16:18 unsa man ay kalabutan niya gayon dere sa pagdul ninyo kaniya ingo si si Peter no sa unang Pedro po uh, 2:4 and 5 sa pagdul ninyo kaniya nga buhing bato oh, kinsa man buhing bato Kristo kita mi niya nga buhing bato nga gisalikway sa mga tao apan pinili o bililhon sa Dios. Pagka singko, ingon siya, kamu usab sa inyong kaugalingon ingon nga mga buhing bato. Uh, Ganon na kasulti malani si Pedro tungod sa Revelation sa Pinadiyag ngayang nadawat sa Matthew 16, 18 nga siya ang Petros usas siya sa buhing bato nga gamiton ni Kristo sa pagtukod no? Sa iglesia, diha ni Kristo. Pero, man eh, buhi ng bato, doon na eh. Di, dili ni patay nga bato, dili na unsang nga bato. O, oh? nagpasabot ni transformation. sa kining mga versikulo ha, ang ulohan ani, no, matransforma, no, dere sa letter B sa nga kapitulo sa dos, matransforma ngadto sa pagkatukod nga espirituhanong balay. Ya kinahanglan ta matransforma. Ganto sa pagkatukod, ng ah, nga espirituhanong balay nga kapuy sa Dios usa ka balaang kahugpungan sa mga susunod saserdot, sa serdote nga mag-alagad sa Dios. So diri di ang pagtukod sa iglesia mao ang atong pagkatransforma. Gikan sa pagkakulunon, nakadawat kay nabuhi, nahimutang Uh, mga buhing bato. Dayon matransforma ta maoy mga namalam ta ka pagka-transforma matukod ta ingon nga balay sa Dios. Sa dalaygo ng Ginoo, no? Salamat nga tinawgid kayo ang iyang mga pagpamulong kalabot ining bahina, no? Ako uh, ko kayo sa akong pagpahimulos niini. Akong nakita nga uh, illa bihan gyud nga sangkap akong nadawat uh, gikan sa Ginoo. Gingon diri sa letter B, no? Aron mahitabo ang pagkatuk ang pagtukod sa Dios, dawaton kili og ihilis sagol uh, gayud nato ang organiko, pneumaticong Kristo nga mao ang espirituhanong taghatag og kinabuhi, isip espirituhanong kalanon, ilimnon og ginhawa nato. So, nanay, pal, nanay, we, nanay, paagi. O sa may proses para ta matransforma. Ang process para ta mahitabo ma, ma ang pagkatukod sa Diyos, dawato na to sa si Kristo. Ato siyang hilison. Ato siyang isagol. No? Nga to sa organikong nga nyumatikong Kristo, nga mao ang espiritong taghatag na kinabuhi. No? Isip, espirituhanong kalanon, no sa one size 51 siya mao ang tinapay no dayon 50 city. dayon sa city 20 city siya mao ang ilimnon no dayon sa 120 22 siya mao ang giginhawa ingon nga uh, Espiritu Santo uh, sa iyang pagkabanaw nahimo siyang espiritu taghatag sa kinabuhi Amen. So, dere ato makita sa uno, gingon dere, pahimuslan nga nato ang Kristo karon sa so pagkaon, paginom, o paghamgap nato kaniya, mahitabo sa sunod nato ang metabolikong kahikayan. O maumol si Kristo sa atong pagkatao. So, di na ang pagkatukod sa iglesia, nagadipindi kung sa ang atong pagdawat o pagpahimulos niya karon uh, ng makita yung untang ano ginawa mula mo, balik so wala pa mahitabo nga nahingpit na ang pagkatukod sa yang lawas kay kita mo nahimong kaulangan sa may nganong nahimo man mantang kaulangan udi man nato siya dawaton og atong pahimuslan kining Kristo iumol diri na nato unsaon man pagkaumol Pinaagi sa atong pagdawat, pagpahimulos kaniya. Pinaagi sa atong pagkaon, paginom nga ka na kaniya. Amen. Amen. Praise the Lord. No? Mahimot ato sin hanggapon. Kaon, inom, hanggap niya. No? Ato siyang pahimuslan, diya siyang pulong, ato siyang eh, imnon, o ato siyang hanggapon, pinaagi sa mga pagampo. So, ingin anak nga paagi, adlaw-adlaw. Dunay pag-process, mahitabo nga kahikayan sa pag-transforma ka Aron mahimutang hingpit nga bahin sa pagtukod sa puloyanan sa Dios. Sa tugingon nga ang pamatigayon sa Dios pag umul man sa iyang kaugalingon nga ni kanato, aron makasinati tag mitabolikong kahikayan sa espirituhanong paghilis o paghilis agol nga inanay ug tiunaing mag-usab sa atong sa mag-usab sa kinabuhi. Amen. Ah, mo ni ang gisgutan dire sa ah, sa to dapit sa Dos Corinto no? Ah, Dos Corinto 3:18 no? Ah, uh, nga apan kitang tanan nga nagtan-aw sa nawong nga wala mataptapi o nagpasumbalik sa magsalamin sa himaya sa Ginoo gi-transforma so mga orang nga dagway gikan sa himaya ngadto sa himaya ingon nga gikan giod sa Ginoong Espiritu. Hallelujah. Hallelujah. So mao okay, kini ang uh, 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 nahitabo sa atong kasinatian nga na, kaniya nga gi ta. So, adlaw, adlaw, transformahon ta, gikan sa himaya, ngadto sa himaya. Amen. Amen. Ang pamatigay ah, ah, kining metabolikong kahikayan, mao ang pagkatransforma o ang pagkatransforma, mao ang pagkatukod. Amen. So, ang atong pagkatransforma, mao ang pagkatukod. Pero, sa so, unsang paagi nga matransforma ta, dunay ay metabolikong kahikayan. Ang metabolikong kahikayan, mo itong pagdawat na ito, pagpahimulos niya, adlaw-adlaw, pagkaon, paginom, paginhawa. No? Muna ang atong gikinahanglan. mo gani nga, uh, ang pasis no, sa pagkatukod sa iglesia, uh, di lang ego, pinaagis kamatayon ng pagkabanaw, nga gihuma ni Kristo, iya pang gibubo eh, gi -bu ang balaan ng Espiritu, Dayon, we were sumala sa Korinto, we were given to drink in one spirit. Amen. Sa atong pa, kining usa ka espiritu nga aton dawat, ato pang imnon. A, dunay continue, dunay uh, pagpadayon para dunay gitawag metabolicong kahikayan. Amen. Atong imnon kini nga espiritu. Di lang atong nadawat ni nga espiritu pinagis pag sa atong gino sa 1.20.22. Pinaagi sa pagbubo sa balang espiritu sa panahon sa Pentecostes sa mga hudiyo o sa panahon sa balay ni Cornelio sa mga hintil. Once for all to, no? Pero doon na pa'y padayon natong uh, uh, gikinahanglan. Unsan man, we were give, given to drink in one spirit. Gihatagan ta sa pag-inom sa osaka spiritu. Atunin gikinahanglan adlaw adlaw mga igsoon aron mudangat sa pagka-transforma aron matukod ang lawas ni Kristo. Dos, ang mga magtotoo nga gipanganak pag-usab diha ni Kristo pinaagi sa kinabuhi sa Dios yutang gitikad niya. Umahan sa bag-ong kabuhatan sa si Dios nga magpatubog Kristo aron magpalugwa o hamiling materialis alang sa pagtukod alang sa balay sa Diyos. Amen. Kita di ay ang yuta. Unsay, unsay gihimo, no? Ah, o may gihimo diri nato, gitikad taniya para mahimot ang umahan diya sa bagong kabuhatan sa Diyos. Unsay man poy atong ipatubo, Kristo ang atong ipatubo. Amen. Dahil kining Kristo, mahimo ning materialis. Wala materialis. No? Dili, madawat no dili matukod sa balay sa Dios kanang kahoy no sa to sagbot no o dagami no dili na madawat sumala sa unang korinto no kun dili bulawan salapi og hamiling mga bato so kini mga materyales ni nga, lugwa sa umahan ni Kristo nga iyang gitikad nga lugwa po nga, mga materyales pinaagi nga sa pagtubo ni Kristo. Kristo si kini nga mga materialis alang sa pagtukod sa iyang puloyanan. Amen. Matod pa sa Biblia, ang pagtubo, maura ang pagtukod. Mahitabo kini sa pagtubo sa justong nung binhi sa sulod nato. Doon ay Diyos nung binhi sa sulod nato. Sumala sa unang Juan Trisnuibi, no? Sa unang Juan Trisnuibi, na ay eh, ang tanang gipanganak sa Dios dili magpakasala kay nagpabilin man kaniya ang iyang binhi so do binhi ay divine seed nga naa sa tong sulod Musa kinalan kini nga binhi motubo no aron pinaagi ni ni pag ma, pa, pagtubo, oh? maura po ni ang pagtukod kini nga pagtubo sa binhi mao pod ang pagtukod Gipadayag sa Episo Kapilo, Kapitulo 3, di nga ang tulong usang Diyos ka nato matukod, uh, magtukod, nga siya mismo ang elemento, o dunay gikan sab nato ingog material. No? Sa Episo Kapitulo 3, versikulo di No? So, dere ato makita sa sit uh, si, si gihulagway kini sa sambingay sabag sa pagsasabot sa Mateo 3:13. No? Mga unsay na sa Mateo 3:13, dunay mga sambingay. Una, gisabot sa gino ang iyang kaugalingon ingon nga bini sa kinabuhi ngana sa kasingkasing -kasing sa mga tao. Ang yuta aron ang kasingkasing nato mao ang yuta. Aron motubo og mabuhi siya sa sulod nila o magparayag gikan sa sulod nila. Ikaduwa, gisabod ang bini sa yuta, aron motubo, motubo pinaagi sa mga sustansya sa yuta, tungod niya na hinimo sa mga elemento sa bini, sa bini o sa yuta ang abot. Praise the Lord. Oh, so, elemento sa bini o sa yuta ang abot. Ang saman ang yuta, kasing-kasing nato. Unya unsa man ang elemento sa bini mao si Kristo nga uh, napugas gisabod din hinato. Busa pinaagi ni dua mo resulta na dayon ang pagkatukod sa iglesia nga iyang puloyanan. So gikinanglan gyud una matukod ang Dios diha ni, ni Kristo nga hinato. Oh, nga na, sa atong pagkatao. Duna tayo, mga sustansya sa sulod nato na gilalang sa Diyos, no? gilalang sa Diyos, isip pagpangandam sa pagsulod niya kanato, aron mutu sa sulod nato. Sama yung nga sustansya, una, gilalang sa Diyos ang Espiritu sa tao nga naitawhanong mga sustansya uban sa kasingkasing -kasing sa tao ingon nga yuta, alang sa Diyos nung binhi niya. Uh, sa bini uh, binhi, itandi sa unang Pedro 3:4. So dili ato makita mga igsoon, no? Ha? Nga do na tay espirito. Ang mga mananap wala pa espirito. Ang tanang mga kabuhatan sa sa Dios wala so may espirito. Di andam sa Dios daan ning espirito, no? No? Nya do na putay kasing-kasing. Usa may kining kasing-kasing. Ang kasing-kasing mo -kasing, nang ato ang sana na dia ang three parts of the soul and one part of the spirit. Nadia ang conscience, nadia ang mind, ang emotion ug well. Giandam na na gilalang da na sa Dios. Kay na sa toyo. Aron kining binhi, aron kining uh, kining elemento sa Dios, no? Nga mao ang binhe, nga mao si Kristo, mapugas ka niya sa sulod. Amen. Mo nang na to. Let the word of Christ dwell. No? Ang, pulong ni Kristo, papuyon din eh, no? sa atong kasing-kasing. O ikaupat, no? number four, ang kapaspasun sa pagtubo nato sa kinabuhi, wala mag-agad sa Diyos ng binhi, kondili sa kadaghanon sa mga sustansyang ihatag nato niining ining maglabi kadagan ang sustansyang isang kap nato labi sab kapaspas motubo ang bini, og labi kining mulabong so kung sa may gipakita din he kung nakasinati mo sa pagkapag-uma ako experience gi ko nga farmer no ako ko kasinati yan sa pagpanguma kanang usa ka lugas nga humay kanang uh, tipasi sa humay kana lang usa Musaha na o pinakaminos ng 20, 30 kasaha. Dipindi sa kanang abuno, dipindi sa sustansya nga naa sa yuta. Kung daghan kayo ang imong ma mapugas o matisok, mas dili kay siya mo dagko. No? Gamay siya og abot. Pero kung usalang kalugas, o niya mo, saha na siya mayo, tungod sa sustansya, mas dako siya ang abot. Uh, mas dako siya gabot. So, kung nakasinati mo, ana, inyo po na makita. Bisang ganig ka ng mais, mao yapon. Kung daghanon inyong pugas, aniwang ah, noon na. O, oh, unang ang mais, kinalan, duha. O, oh, taas na natulog, kaya mamatay mo sa kabini, napay duha mabilin. O, oh, dagko kay nagpuso. No? So, dili, klaro kayo, nga, dili, pinagi sa, ha, kung, ah, eh, kung, eh, kun, Uh, ang, kapas, kapaspason sa so pagtubo at so sa mag-agat sa Diyos ng binhi, kundili sa so kadaghanon sa so mga sustansya, ihatag nato ning binhi. Ah, maglabi kadaghan ang sustansya ang isang kap nato, labi sa kapaspas mo ang binhi og labi kining mulabong. Mutambok. Labi kining mutambok. So, mao ka na ang ah, ang ang prinsipyo mga egsoon, no? sa kung magpabilinta sa atong kalag, sa natural nga tao nato, wala gay mga sustansyang makapatubo sa Diyos binhi. Apan kung maligunan ta na sa tao nato sa sulod, o kung magtagad ta sa atong espito, o gamiton kini, ikasangkap e, ang mga sustansya o makabalay si Kristo sa atong kasing-kasing makabalay si Kristo sa atong kasing-kasing. Ganun man, si Kristo naa sa atong espiritu. Busa no, nagsulti si Pablo nga pabalayon si Kristo sa atong kasing-kasing. No? Pabalayon si Kristo sa atong kasing-kasing. Kinanglan buksan nato ang atong kasing-kasing. Kinanglan dawaton nato ang elemento ni Kristo nga naa sa atong espiritu. Pero kung magpabilin ta sa itong kalag, sa natural na itong pagkatao, wala kay mga sustansya yung makapatubo magkapatubo ng Diyos nung kinabuhi. Kung dugay na kahit as pagtuo, huwag yapon mo tubo. Diba? O sa binisya pala. South, Amo, pa na, saot, yapon. Amot, nakasabot pa mo ng saot. O sa Kuan pa na, o sa tao pa na, malnores. Uh, wala. Uh, uh, wala yung sustansya. Dili mo Bisag do kay na kayong magtotoo, bata pagi hapon. May isang pamalandungong ko ano na ito, kahimtang, basing yung nanata. No? Dugay na tas pagtoo, pila naman mo katuig na pulo, ka tuig. Ang uban, kinsi na gani. No? Ang uban, 20 na gani katuig. Pero ang saman, saot pagi hapon. Nga naman, walay sustansya. No? Nga nakapatubo sa binhi. Although napugsantas kayo na buhi, naas atong espiritu, pero kinalan, mutubo ni, mulambo ni. No? Kinalan, mo, mubalay ni, mubalay ni sa atong mga kasing-kasing. Kinalan, okupahon, ani nga binhi ang atong kalag, no? ang atong unahuna, ang atong pagbati, ang atong pagbuot. Pero klaro man kayong nasauta. Nga magergo mag-ergo pamanta sa iglesia, mag-away pamanta na pamanta sa itong kalag, sa itong tawhanon, sa itong daan. Ha? Mag, ano maglinibakay pamanta. <laughs> oh, kung sa pabagay may tabo, ha? Ha? ang ha? Uh, mo respetar sa tubang pero suluyo, mangyamid. Ha? <laughs> oh. Di ba, yung nana ang hitabo? Kung yung nana ang atong kahintang, wala kabalay si Kristo sa atong kasing-kasing. Wala makupahi ang atong ang atong daang pagkatao, ang atong kalad. No, naaras siya sa atong espiritu na No, ang binhi, wala makapatubo. Amen. Lord Jesus. So, ah, uh, sa letter, uh, sa letter G na Ah, no? uh, B. Kung buta. Uy, taas po, maday ko. No? Kung buot nga amutubo sa sulod nato ang ginoo nga bini sa kinabuhi, aron mahimong hingpit nga pagpahimulos nato, bugos gitang mubukas sa ginoo, o mubulig niya nga hingpit yung mubatok sa atong kasing-kasing. Mubukas tas ginoo. Mubulig ta niya. Aron hingpit siyang mubatok sa atong kasing-kasing. So number five, so sa kabahin, ligunon yud ah, ta sa Dios sa iyang kaugalingon isip elemento og sa laing bahin ihatag nato ang mga sustansya pinaagi ning duha buhaton sa Dios diha ni Kristo ang tiunay pagtukod niya. Ang pagtukod sa iyang balay, panimalay sa tibok natong pagkatao. Pagkabuhat na is ang Diyos sa tiunay pagtukod. No? sa iyang balay, no? Ang pagtukod sa iyang panimalay sa tibuok natong pagkatao. Pinaagi ni ning duha. Permero ligunon sa Dios ang atong kaugalingon isip elemento, Ikaduwa, ihatag na, nato ang mga sustansya pinaagi ning uh, pinaagi ning duha makatukod siya nga nato. Uh, Trace, nagpadayag ang pag sa apostol sa episode 3 nga aron matuman ang walay katapusang pamatigayon sa Dios gikinahanglan nato ang amahan sa so, sumala sa kadato sa iyang himaya nga mulig-on nato sa gahom pinaagi sa iyang espirito nga na sa tao nato sa sulod aron makabalay si Kristo sa atong makabalay si Kristo sa atong kasingkasing, muukupar sa tibok natong pagkatao aron mapuno ta Og mahimong talang kahopnganan sa Diyos. Amen. Amen. Praise the Lord. Sa letter eh, ang pag-ingon na ligunon ta sa gaom nga na sa tao sa sulod, nagpakita nga wala ta sa tao sa sulod. Ang nga na atas tao sa sulod. Kuna naapa dili na mag si Paul nga ligunon ang tao sa sulod. No? Strengthened our inner man kay kun na pata sa uh, atong inner man na buhi no Diya sa espirito adili na si Pablo magampo nga ligunon nagpasabot huyang ta sa atong pagkatao sa sulod busa uh, mahimong mahimo mag magampo tas Ginoo nga maligun ang atong pagkatao sa sulod amen adayon sa letter B Nagtingwa si Kristo nga mo sa tanang lawak sa atong kasing-kasing. Iyang ukupahon ang tanang lawak sa atong kasing-kasing. Siguro, to kasing-kasing, pila man kalawak. No? Ha? Igunta sa uh, wailabot sa konsensya na to, ang atong hunahuna, pagbati o pagbuo, tulo na kalawak. Kinalan, maakupahan na, no? mapuyan na, mak makabalay, uh, makatukod ang Diyos ang kaugalingon ngani sa tanang lawak sa atong kasing-kasing. Sa magbalay si Kristo sa kina sa kahiladman sa atong kasing-kasing, gipagabot ta diha sa gugma alang sa umahan sa Dios o gipasukad diha sa gugma alang sa balay sa Dios. Dunay duha diri ka term. Ang usa umahan sa Dios. Ang ikaduha palay sa Dios. Ah, bot ning duha Muna na gikinanglan no para sa pagtukod sa iyang puloyanan so ang umahan mo produce na siya og mga materialis niya alang sa pagtukod sa iyang puloyanan busa unsa may gingon sa umahan gipagamot no gipagamot ta diya sa gugma ingon nga mga bini, ingon nga mga tanom diya sa iyang umahan gipagamot ta diha sa gugma. Amen. Then, sa balay, gipasukad. Doon natin saktong sukaranan, Patukoranan diha sa balay sa Diyos. Sa pag magbalay na magbalay si Kristo sa itong kasing-kasing, maligunan ta sa pagsabot uban sa tanang balaan sa diri masukod nga Kristo kansang mga sukod, mao ang mga sukod sa universo. Kung saka ang atong pag-isip sa sukod ni Kristo, tinood, ang sukod sa universo, mao ay sukod ni Kristo. Pero sa atong experience, ha? Dako na ka si Kristo? Si Dako na ka ang sukod ni Kristo? Gamay, gamay, rekayo. No? Lapad, ako, ang sukod ni Kristo mo ang sukod sa universe. Kisa may naka-missure sa universe. Wala. Oh. Siguro ma pa ang Pilipinas kung sa'y sukod. No? Siguro ma pa ang ka Planeta kung kung sa'y sukod. Pero ang universo masukod ni mo? Oh, di kini mo masukod ang universe. Mo sukod ni Kristo. Busa, kung sa'yo itong kikinanglan? Ha? Huh? Ha? Huh? Ha? Ang samay at ang Asa to, asa ba to pit? Three. Oh. oh. Ang atong gikinanglan nga makabalay si Kristo sa atong kasing-kasing. Aron maligunan ta sa pagsabot uban sa tanang balaan sa dili masukod ga Kristo. Ang dili masukod, ang si Kristo dili masukod. Oh. Ngano man? Kansang mga sukod, mao sukod sa universo, may ingon ko nga wala may sukod ang universo, di man imo masukod. Nagpasabot nga si Kristo uh, si ang dili gina siya masukod. Pero hinihina ina to nga ma, siya. No? Hinihina nato nga mapadako na to ang sukod ni Kristo. So, asa nakukotob? na interte 9.30 o dili? Ha? <laughs> uh. So, uh, eh, ang pagsinati nato ni Kristo Diyas sa Iglesia, tuloy sukod giyod unta sama sa kubo, kanang kiyob, sa gilap doon, gitason, gihabugon, o giladmon. O dili, usaray sukod sama sa linya. No? Ang Bagong Jerusalem, o sa sukod sa Bagong Jerusalem. Line? Dili? Cube? No? Balance gina. No? Perfect gina. na. Huwag mo ni ang sukod ni Kristo. No? Dili one straight line, kundi three-dimensional. No? Ah, uh, na, sa tabela ko kulo sa templo, cube ang dap dapit labing balaan. Kubo ang dapit labing balaan. See, si, sa kapulay, ang bagong Salim, ang balay sa Diyos, walay katapusang kubo unya. Ang dapat labing balaan, nga napulog doha ka libo ka istadiya sa tulo ka sokol. Ah, uh, por tungod sa pagbalay ni Kristo sa tung kasing-kasing, makailat sa gugma ni Kristo. Nga labaw sa kahibalo. Aron mapuno ta o mahimong tanang kahopganan sa tulo usang Diyos aron hiniusan magpadayag niya, maghimaya niya. Karon limitado ra kaayo ang sana, ah, atong ah, pagkaila sa gugma ni Kristo. Ang atong kahibalo sa gugma ni Kristo limitado ra. Ah, dili gid kayo ta mahigugma mahi, ni atong mga nap napandulta kato nakahimog mga ah, dili maayo diri nato no no busa gikinahanglan nga ato yung maila ang pagkadako sa gugma ni Kristo. Ang sukod sa gugma ni Kristo. Aron na ato ning makinabuhi, matukod ni dinhi nato, no? Diha sa atong mga kasing-kasing makabalay siya, no? ug ato ning mabatunan nga gugma. Ang atong gugma limitado, no? Labi nag mortal gid atong kaaway, murag lisod na kayo ang higugmaon. Oh, pero sa pagkakaron, no, uh, kinahanglan, ato king may experience ning nagalabaw nga gugma ni Kristo. Nga nagabalay din sa nagabalay din sa atong kasing-kasing. Four, kun makaamgo ta nga magtinguha ang Dios nga iumol ang iyang kaugalingon nga ni, nga na sa pinili niyang katawhan, nan ang tumong sa buhat na ito, maugyod ang pagpangalagad sa nagtukod ug uh, natukod nga Diyos ngadto sa uban. aron matukod sa tulog sa Diyos ang iyang kaugalingon nga sa ilang pagkatao. Muna ang prinsipyo sa atong pag, pagkamag-alagad. Siguro mo ang kunta nga masig ka magbubuhata sa Diyos. Pero kung wataan matanga sa pag-alagad, ano yung prinsipyo sa pag-alagad? Di tayo ilhon sa Diyos. Ing nun sa to, mga, mga dautang mga magbubuhat. O? Ing nun ta. May ingon sila sa Diyos, naghingilin man mi sa mga yawa tungod sa si imong ngalan, nag man mi sa masakiton tungod uh, sa akong ngalan. Ingon ang gino, pahawa. Kamu, mga magbu mamumuhat o dautan, wako kailan ninyo. Kamo nga magbubuhat o mga daotan. Ano man ang prinsipyo sa ilang pagalagad, wala magasumikad niini nga pagpangalagad. Unsa man? Kaamguta nga una, ha? Ah ah, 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 ang tumong sa buhat nato mao ang pagpangalagad sa nagtukod og natukod nga Dios. Una, ah, na, natukod ang Dios ganhi nato, no? siya ang nagtukod, siya po'y natukod ng Diyos din ay sa tama kadala sa mga balaan nga ang Diyos matukod sa diyan nila. Oh, matukod sa nila. Kung mo uh, muna yung atong lugwa sa itong pagpangalagad, muna tinuon nga pagalagad. Pero kung natong pagalagad, makapadaot sa mga balaan, makasamok sa mga balaan, unsa pa, makasimang sa mga, mga balaan, gikan ani nga prinsipyo nga dili na hinuon matukod ang Diyos niya nila. No? Ma, ah, uh, ma, masimang. Uh, nga naman, tungod sa mga, ah, uh, sana, karon klaro naman kita, sa tulog ka mga teaching, nga dili mao. Kana, dagko lang ha. Ang una, kanang gitawag og, kanang kita wag teaching of hierarchy. Oh, kada oh. Dahil ikaduha, bilam stitching, teaching ni Balaam, manina, na, kwarta na. Ang ikatulo, munang teaching of regionalism. amok uh, amo ni, ako ning rehiyon, ako ning teritoryo, oh, uh, inyuha po na diya, uh, di mo pilosip na mo, di mo maka, uh, dia diya, diya, diritsog alagad. Uh, mo na ang teaching of regionalism. So, kanang tulo lang kadagko, kaayo nga, uh, di teaching caron, nga may, may, lugwa diya sa payuli sa ginoo. Mauni ni ka simang sa mga egsoon. Mauni ni ka sa mga egsoon nga dili na matukod ang Diyos. Ang iyang kaugalingon diya ni Kristo, dili na matukod nga na sa mga magtotoo. O sa may goal sa itong pag Ang tumong sa itong pag mao ang pagtukod sa iyang lawas nga musangpot sa bagong Jerusalem. Apan, matukod lang iyang lawas kung ang tulo sa nga Diyos natukod din sa itong sulod. Naumol din sa itong sulod. Hingpit nga nasagol sa itong sulod. Ang resulta niya, ang lugwa, mao ang pagkatukod sa iyang lawas. I, e, ang ang mahinungdanong butang sa buwat nato, diya sa payulit sa gino, uh, di, no? Pamalandungon yun nato, pag-usab, pag usab ang buhat nga gibuhat, ah, gibuhat nato alang sa Ginoo og mangutana kung unsa nakadako nga Kristo nga pagkalawa sa tulong usang Dios ang naumol nga na sa mga nadala nato sa Ginoo mo atong pagpalandong mo atong pagpangutana karon unsa nakadako nga Kristo ang naumol ni atong nadala nato dias sa Ginoo say kontento na lang tanga Ah, nabotismuhan na bitaw, luwas na bitaw. Oh. So, kinalan mag uh, atong pamalandungon ang atong buhat. Si batasanon ginato ang usa ipangalagad ang nahikay nga og nahingpit nga tulo usang Dios ngadto sa uban aron matuko niya ang kaugalingon nga na sa tao nila sa sulod magampo gyud ta nga sa uh, tuluan ta sa Ginoo nga mabuhat sa ini. Sa letter dito, koron nga ni nato ang iglesia, pinaagi sa nahikay ug nahingpit nga tulo sa Diyos, sa pagkatinood, dili kita ang nagtukod. Dili kita ang nagtukod. Ang Dios sino'y ay nagtukod? Pinaagi nato. So, kita ba yung nagtukod sa iglesia? Dili ta magkapanghinambog nga, o dili pa ako, dili matukod ng iglesia na. O dili pa kami, nagalagad dili na mulugwa ng iglesia na. No! Oh, ang nga pag pagtukod, ang ka nga masig ka mabuhat, si Kristo mo natukod nga tunila. Oh, ang ilang pagkatukod, pinaagi ra ni Kristo. Amen. Sa mag, ah, ah, sa pag sa magbuhat ta alang sa Dios karon, moapil gyud ta sa pagtukod sa Dios o pag-umol sa Dios nang elemento nga na sa tawhanong elemento o sa tawhanong elemento nga na sa Dios nang elemento. If sa giomol ang justong tong ilimito nga na sa tong pagkatao, nahimot ang Diyos. Hallelujah! Amen. Sa kinabuhi o sa kinaiya. <laughs> Apan dili, saranggo sa pagka-Diyos o giomol ang tawhanong ilimito nga na sa Diyos. Uh, sa uh, uh, sunod, uh, nahimong tao ang Diyos uh, kin, o uh, nahimong uh, kini nga uh, ang pagtukod nga gipadayag sa bagong tugon. G. Diya sa pahiuli sa o bahing gud unta ning paginumulay ang buhat nato. nagiskut ni tanan sa buhat no taman sa ay. Kon walay labot ning paginumulay ang buhat nato nan sa pananaw sa Dios sama sa kahoy, sagbot og dagami ang buhat nato. Mo nang uh, si eh, Pablo nang uh, nagpadayag siya sa unang uh, Korinto 3 kung wa ko masayop. Ha? Mabay gingon rio dosi No, unsa man pagalagad? Ha? Sa kahoy ba, sagbot og dagami? O kinibang uh, genuine nga pagalagad? So man, bulawan, silver, uh, og uh, precious stones. So, diyan na nato, ato lang tanawon. Ato lang kuno nang atong pagpangalagad karon sa uh, kon uh, bain Ning pag inumulay ang buhat na to, isipon sa Dios nga bulawan sa lapi o hamiling bato ang buhat na to nga mahingpit sa bagong Jerusalem. Sana ning kabot ta, nga magbuhat sa paaging itudlo sa Dios sa upat ka sa pagpa, pagpanganak, unang lakang pagpakaon, ikaduha paghingpit sa pagtukod Ibasigod ang buhat nato sa nahikay o nahingpit nga tulo sa Diyos nga nagtukod siyang kaugalingon nga na sa piniling katawan niya o nagtukod nila nga, nga niya. So, mga maning uh, paagi katong God's Ordin Way. No? Upat man to, uh, pagpakaon, uh, no? itong pag, paghingpit, pagtukod, uh, primero, begiting, narising, uh, perfecting o building. No? Uh, ay, kung ipangalagad na to ang natug, nagtukod o natukod nga Diyos, nga sa uban, aron mutubo sila sa Diyos nung kinabuhi. Nagtukod ta sa lawas ni Kristo nga mahingpit sa bagong Jerusalem. alas uh, last paragraph. Five. Sa kapuluhay, masagol, masakot, o matukod, na usa ka persona, ang tulosang Diyos, o ang tinubos ng katawan, ang bagong Jerusalem. Uh, e, gitukod ang bagong Jerusalem sa pag-umol sa Diyos sa iyang kaugalingon nga na sa tao. aron ipasama sa Diyos ang tao sa kinabuhi, kinaiya, o pagkamao, aron mahimong hiniusang persona ang Diyos o ang tao. Sa letter B, ang bagong Jerusalem, sa, ah, inumol ang bagong Jerusalem sa pagka-Diyos o pagkatao nga gisakot o gisagol na usa ka persona. Pariho rin kinabuhi, Pareho ng kiniya, o pagkamao, ang tanang bahin, o tungo niya na hiniusang persona. Uh, one, masigpoy, masigpoy anan, Diyos tao. Ang Diyos mo isulod sa tao, ang tao mapadayag na. Diya giyod sa tao. Two, titukod, o gisakot, o gisagol, ang Diyos o tao. Ang tao o Diyos, kini ang kahimpitan sa pagtukod sa Diyos. Letter C, inumol sa Diyos. O tao, o sa tao, ang Diyos, ang bagong Jerusalem, nga giumol nga usa. Usa, ang bagong Jerusalem, may pagkausa sa Diyos o tao. Ang bagong Jerusalem, may pagkasagol sa Diyos o tao. Ang bagong Jerusalem, may pagkaumol sa Diyos o tao. Wala naging panagkabulag, wala na pagka... <laughs> ang Diyos o tao, hingpit nga na umol o nasagol. na ang bagong Jerusalem. Um, Asan na ta? See? One. Kini ang Dios nga napadayag diya sa tao o ang tao nga naimaya diya sa Dios nga Dios nong imaya nga ang Dios nung himaya masagol nagsidlak diya sa tao. Masanagong nagsidlak diya sa tao. Dos, ang dua, Dios og tao na himong masigkapuloyanan. Ang Dios apan tao nagpuyo diya sa tao o apan Dios. Ang tao, apan Diyos, nagpuyo diya sa Diyos, apan tao. Busa dito sa Bagong Jerusalem, wala na yung tabernakulo. Ano naman, usa naman. Oh. Ang Diyos, nagpuyo man diya sa tao. Dayon, ang tao po, nagpuyo po diya sa, da, sa Diyos. Busa, wala na yung makita nga tabernakulo dito sa Bagong Jerusalem. Di, ang masigkapuloyanan nga nagpalugwa tungod sa pag-umol sa justong elemento, nga na sa tawhanong elemento, o sa tawhanong elemento, nga na sa Diyos elemento, mo'y sinto o realidad sa universo. Busa ang bagong Jerusalem, mo'y sinto o uh, sinto uh, sana, no? Mo'y sinto o realidad sa universo. Nga naman, mo man ang masigpuloyanan nga na palugwa tungod sa pag-umol sa justong elemento o nga na sa tawhanong elemento. Dahil tawhanong elemento, nga sa Diyos nung elemento. Katapusan, atong pasahon, ang nahikay o nahimpit nga tulo sumala sa gikimutan sa iyang tingwa o alang sa kinabugang tuyo sa iyang papatigayon, nagtukod sa iyang kagalingon, nga sa piniling katawan niya, o sa piniling katawan niya, nga sa iyang kagalingon, ano makabaton siya inumol, yani ni Kristo, panakasagol sa Diyos ng tao na may mong organismo niya ang lawas ni Kristo na wala katapusan pagpareag niya o basig kapuloyanan sa nagtubos ng na Diyos o sa tinubos ng tao. Ang katapusan kahimpitan ng may lagrosong istruktura sa bahandi mao ang bag o sa tinagyan. Oh, gikulat, gikulit niya. Sa lumganan ni, ni Barnele, kay ay mawagin ni kinabugang uh, Pe pananaon o uh, kamatuuran nga iyang ipadayag din hinato. Amen. Amen. Dapat taas kayo nga oras may soon alang sa uh, response nato sa itong sharing. No, butang tag uh, microphone para sa mga sisters diri, mga brothers, dayon. Uh, dili nato sayangan ang panahon kay hilabihan kayo ka nindo ang atong mensahe karumuntaga may soon na tagaan nato mga 30 minutes, mga 11, 15 ta mo human. So, naitas taas. Dayon, maminaw ta sa piano. Pagtingog sa piano, bisag unsa pa kanindot ang inyong ipaambit. Punong. So, may son, ayaw ninyo. Siki ang panahon. Oh, bisag pa yung microphone, linya na daan. Oh. Amen. Salamat sa si Ginoo. Aron matukod ang lawas ni Kristo. Una, iomol si Kristo din sa atong pagkatao. Amen. Papoyon si Kristo din sa atong tibok nga pagkatao. Amen. Sa tulo kalawak nato, siya mo magbut. Aron matukod og siya na ang tanan sa tanan nga rin ka mga Amen. Salamat ginoo kay Iksu na. premierong primerong Domingo. Nga nang tinuod yun. nato si Kristo. ato ito siya, palako na to. siya kalimdan. Manahon na sa kapito, kaadlaw. Nagin siya na Siya gina to siya piton. Siya na ang atong, siya na naghari ka na Siya na unta. Kung siya atong siya piton, na may kay paminaw ng atong lawas, murata gulay, sakit. Kung siya nang atong sapito, kinaon pa mga kaigsoonan din niya sila kaliptan ang atong ginoon na sa atong, sa atong sulod. at siyang panakon. Salamat kay kaisuunan. Daigo ng ginoon mga igsoon. Salamat sa ginoon ng kabuntagon mga igsoon. Uban sa atong igsoon nga si Brad Charlito Ikong. Salamat sa iyang pahilona, sa iyang polong pulong karumpuntaga niya dere nagingon ang iyang ay sabatingan niyo ha mga igsoon diya sa piano kay bubasa ko <laughs> uh, dita ka sa Ginoo ini Di ta sa iyang pulong dere nagingon siya nga gitukod sa Dios ang iyang kaugalingon niya ni Kristo nga sa atong pagkatao yeah. niya sa dere sabi ng ato sa wan nagingon siya aron mahitabo ang pagtukod sa Dios dawaton filison o ihili sa gul yun nato ang organiko organikong pinyomatiko kristo nga mao ang espiritong taghatag og kinabuhi isip espiritong kalanon ilimnon o gininhawa nato nga sa number one paimuslan nga ni nato ang kristo karon sa pagkaon paginom o paghanggap nato kaniya may tabo sa sulod nato ang metabolikong kaykayan sa og naumol si kristo sa atong pagkatao mga isoon. Nya yeah, mao na ang iyang giingon karong buntaga nga imnon hilison og kanon ginato ang pulong sa Ginoo. Nya yeah, unsay may tabo og mukaon niya mga igsoon. Mahimo ang espiritu nato nga tuluo sang Dios. Masagol pagyod siya o masangkapan ng atong kinabuhi. Amen. Salamat o daigon ang ginoo mga iso. Amen. So saints, now we need to consider our ways. Reconsider the work that we are doing right now. We should ask ourselves how much Christ has been wrought into us. Even in our service, sometimes in our service we do it for compliance. We do it because we out of we don't have a choice. But we should do it because we have this outflow of life, because we love our Lord Jesus. Because this Christ has been wrought into us. So saying so we need just to enjoy this Christ within us and let this Christ so grow in us. Palay ang na ginawa mga Iksoon. Amen. kayo si Kristo sa mga dagayaon kayo mga Iksoon sa atong kasing-kasing. Uh, sa Diyos nga makabaton siya o puloyanan. Diri sa universo mga Iksoon nga panagsagol sa Diyos o tao nga mao kita sa panahon sa iglesia karon mga igsuon. Saad kita nga ang Jerusalem mao ang uh, padagsagol no mao ang composition sa mga balaan mga igsuon. Abot uh, ang bagong Jerusalem mga igsuon nagpost niya siya sa uh, mga dosi ka mga apostoles mga igsuon nga naumol diha sa kinabuhi ni Kristo mga igsoon. Tungod kay ang bagong ang mga apostolis mga igsoon kitay gitagaan karon sa panahon sa iglesia kita usay mupadayon mga igsoon diha sa pagkaumol diha sa a, pagtukod sa lawas ni Kristo mga igsoon. Amen. Salamat sa Ginoo mga igsoon nga gitukod jud sa Dios ang iyang kagalingon diha ni Kristo. So ang pagtukod diha mga igsoon nagsugod sa atong pagkatao. Niya na day paagi ang pagtukod may igsoon. Aron mahitabo ang pagtukod sa Dios, unsa may paagi? Praise the Lord. Dawato nato si Kristo. Hilison og hilisagol. Amen. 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 Dahil go nang Ginoo mga igsoon na tando kay ko number 3 no sa Roman numero number 1. Kini ang kahikayan mao ang pagkatransforma. transforma Ug ang mao ang pagtukod. Okay. Kaya salamat sa Ginoo na There is the uh, difference between transformation and uh, reformation. Ang reformation, isulat-sulat mo lang sa likod nimo mo, o sa pati reformation, parang minimake-upan mo lang yung mukha para magmukhang rosy cheeks. Pero ang transformation, magmula sa loob. Transformado. Uh, balaan. Righteous and ho holy. Yan ang prinsipyo ng um, metaboliko at uh, transformation. Kaya nang kailangan ng Panginoon ngayon na tayo ay transformado. Makikita sa tao, sa katilingban, kung saan man tayo nararoon, ang ating pagkadyos noon. Kaya salamat sa ginawa, mga Praise the Lord! Amen. Salamat sa Ginoo, no. So, kung buotang mutubo sa sulod nato ang Ginoo dinhi sa kinabuhi, mahimo gyud tang hingpit nga magpahimulos gyud sa Ginoo ug mubukas sa iyang kaugalingon diri nato. So, mga igsuon, salamat sa Ginoo. Ang pangutana, ang Dios na pagamot na ba sa atong sulod? Matag adlaw gyud transforma ta sa Dios. Wa ta kabalo asa dapita, pero ang Dios mga igsuon nagtransforma gyud. Mubaro gyud ta niini mga igsuon ang Dios na pagamot na Giyod, diri sa atong sulod. Depende sa atong kahimtang adlaw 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 amen. Amen. amen amen salamat sa si ginamit ng aron mutubo ning tao sa sulod nato usara gid na kana pagpahimulos nato sa pulong amen. sa Ginoo sa diha nga magpahimulos ka sa pulong sa Ginoo mga igson din hapod maghinanay pagtukod sa iglesia amen. dili matukod ang iglesia kung dili mutubo ang tao sa sulod nimo Amen. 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 Dahil ko na ginaw, mga Ekson. Salamat nga ron dahil matukod ang puloyanan sa Diyos may ang mga iglesia ng alawas niya. Kinalan una gina'y maumul si Kristo sa atong pagkatao. dayon kinalan maumulan tao Kristo may iso. Kinalan magpahimulos kita ni Kristo adlaw-adlaw may iso. Kaon inom ginawa kita niya mga O kinalan ihilisagol siya rin nato may Arun Aron siya gisiyaman ang ispiritong taghatag og kinabuhi. Amen. God building himself into Christ. Uh, Uh, him, uh, uh, himself in Christ into our being. God put a seed in our heart, which is Christ, and we need to grow the seed so that. So, kailangan na to siya uh, bisbisan mga sa uh, sa iyang pulong o niya. We must take Christ as our whole being. We need to live with Him and work with Him. To live with Him, uh, we we shall keep eating, drinking, and breathing uh, Him. we must enjoy Him moment by moment. Amen. Amen. Salamat sa gina Maikson. Ang pagtukod sa Iglesia, pinaagmin ni Kristo, nga tukod inhig na ito Maikson. Isip balay sa Diyos, mga Maikson. Amen. Aron mahitabo po, ang pagtukod sa Diyos, dawatong hilison, ang hilisagulugid na ito, ang organiko, ko, pimatikong Kristo, nga mo ang ispito, taghatog, kinabuhi. Isip, Iglesia, nung kalanon, Maikson. Ini mana mo ginah orang nato, pemusnah nato ngat nato ang Si, ang Kristo karon sa pagkaon pag inog paghanggap nato kaniya may tabo sa sulod nato ang ang may tabalikong kahikayan og maamo si Kristo sa tong pagkatao maigsoon amen, amen. natandog ko iksoon ba nga nangutana si Brad Chalito nga ngano man nga kanang dugay pa man ang mo balik maigsoon tungod kay nakulangan ta sa pagpahimulos maigsoon Nya, ni sa tu tutas, tin nang ayso ni hangi pa ko sa kinang ayso nga. Lord onya na Lord pagbalik kay daghan pang wala ma wala mahibalo sa kamatuoran. Og daghan pang wala maanda ma ayso. Og salamat sa Ginoo ma ayso nga pinaagi sa MIT, daghan nang naanda ma pinaagi sa pagpahimulo sa pulong nga ayso. Amen. Amen. Tandukus sa Ginoo basig sa kadugayon sa tong iglesia nung kinabuhi nakasurop ba, ba ang Kristo na sa nat. Nya sa ato. Na umulo na mga Kristo. Napuno na ba na Kristo? Nahimu ba ta'ng pagpadaig o Kristo? Ang Roma 8.29, may tingwa sa Diyos ng Kigun, kay ang gila niyang daan, gitulot sa mga daan. masama sa dagway siya, anak, kung armahin mo siyang panganay sa dagang magsuon. Ang tingwa sa Diyos, niingon siya, sa unang Pedro, magpakabalaan mo kaya ako balaan man. Unya ningon ang buang Juan noon, ang Juan di sini di sini balaana sila sa kamatoran ang imong pulong kamatoran man. Di na kay nang lanta sa pulong. Ingon ang 2 Timothy 3 ni ang kasulatan gininawa sa Dios. Paposlano sa pagbadlong, pagtudlog, pagtulid, pagbatuto sa diha sa iyang pagkamatarong na mga balaan kanunay lain pag sa pulong si Ginoo. Aron matuman iyang tinguha nga masama sa dagway siya anak. Amen. Amen. Salamat sa Ginoo mga igsuon. Tinguhan gyud sa kasing-kasing sa Dios nga kanang makabalay gyud siya nganhi sa atong kasing-kasing. So Amen. aron makabalay siya mga igsuon ato gyud siyang tugutan nga maka, maka puyo, o makabalay sa atong kasing-kasing. So, praise Amen. the Lord, tinguhan niya nga maakupahan ma niya ang atong huna, huna atong pagbati o atong pagbuot. Amen. aron sa tuyo nga matukod yun siya nganhi sa atong kaugalingon. Amen! Amen! Doha kapulong ang mahinungdanong butang mga Iksuon. Ang usa, pagtubo. Ang ikanuha, pagbalay. Ang pagtubo, adto ta sa umahan. Karon dunay paggamot dito. O niya, ang pagtubo, ano ang pagbalay? Adto sa kasing-kasing. Aro maligunan ang atong tao sa sulod. Amen. Apan wala kini magbase sa kapaspason sa pagtubo, nagbase kini sa sustansyado nga atong nga ipangkaon. Kung naka magpabilin sa imong kalag, wala yung kay sustansya nga makuha. Apan kon magpabilin ka sa espiritu nga gianak pag-usab, ang atong kaugalingon matuko diha ni Kristo. Amen. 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 Praise the Lord for this seed of life Amen. we sown in our hearts, brothers and sisters. Amen. And in order for this seed to grow, we need to let the Lord In, enter into us mga igsuon amen so both gidang dios nga makabalay sa atong kasing-kasing so hanglan gid ni natong an ablihan mga igsuon so gusto gid sa dios nga musulod sa atong kasing-kasing so naakoy alawiton gamay mga igsuon kabahin ini amen. amen the lord is making home in my heart amen. the lord is making home in my heart Lord, I let you in so you can begin to make your home in my heart. Amen. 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 Salamat sa Dios ug sa tawo nga nagpuy sa usag-usa. Ang magbubuhat ni puyo sa iyang gibuhat. Amen. O Onya kaning iyang gibuhat, gusto niya nga iyang tukuron. salamat sa Ginoo nga uh, kitang mga tau sa so sakbahan, kolonon. apan gitransforma ingon nga buhing bato. So ang lugwa ani eh, mao nga mamahimong balay sa Dios. So ang pagtukod nato kan mga igsuon atong padakon si Kristo. Hallelujah! Amen. Dako na ba si Kristo mga igsuon? Dako pa kaayo kuwang. Mao na nga adlaw-adlaw. Atong pahimuslan ang nahikay nga tuloosan nga Diyos. Amen. Amen. Salamat sa tuloosan Diyos. Amen. Hallelujah kanunay naghangyo ang atong ginoo, no? Kanunay siya naghatag og mga giya nato. Haleluya. Labi na sa atong mga gitunan, sa matag at ah, natong panagsagol. Haleluya. Nagingon diri nga, ah, ang kadait ni Kristo maugyod ang pagkausa sa bagong tao. tawo Nga nahimo sa nagkanlain-laing katawahan. Sa pagkamatay ni Kristo, naghimo siyag panagdait sa, sa ato pa, palugwa niya ang pagkausa naa na, uh, na karon kanato kining pagkausa Amen. sa bagong tawo pahusayon no pahusayon gyud nato sa atong kasing-kasing kining pagkausa kining kadait ni Kristo i kining kadait ni Kristo ipadaplin gyud nato ang atong opinyon ang atong hunahuna ug mamati sa isulti sa repiri nga nagpuyo sa sulod nato Nasasulun na sa nato ang referee no dili na ta mag-away pa o magpadayag pa ba sa atong opinion pa nun lang nato ang kadait ni Kristo. Hallelujah. Ah, kini sa tres kinsi sa kulusas no paharia pahari ah sa inyong kasing-kasing ang pakigdait nga gikan ni Kristo. Kay alang ni inaw, oh, ah, alang niini, gitawag ka mo sa Diyos. Aron, mahiusa ka mo diha sa usa lawas og pagpasalamaton pagpas ka mo. Hallelujah. Dalay Diyos. Salamat sa gino, Maikson. Salamat sa na famous lang ako, Mayson, katong gishare sa atong ison kanina nga. og er o bala mo generalize si soon. Amen. Sa atong kaimtang karon bisan naa pa nang generalize si nga mananghit pa ta umulagad may soon. ta sa giya sa Ginoo may isoon. Kinalan jud batasanon jud nato ang usa ka butang ipangalagad og naikay na hingpit nga tulosang ang Dios. Amen. Nato sa uban aron matukod niya ang iyang kaugalingon ngana sa tao. Amen. sa sulod. Umagampo gyud ta may isoon. Natudloan ta sa Ginoo nga mabuhat sa ingon ini may isoon. Tukoron nga nato ang ang iglesia pinaagi sa nahikay nga nahingpit nga tulosang ang Dios. Amen. Na dili kita ang nagtukod Amen. Kung dili ang Diyos, nga hinuoy, nagtukod, pinaagi nato, ito, may Amen. Ang ginoo, dili pod makabuhat, ang ginoo, kung dili po tamo niya, may son. Amen. Para salamat sa ginoo nga, nagkinalan yun, ang ginoo nato, ito, may Amen. Amen. Aron ang iyang buhat, mapadayon, may son. Amen. So, aron ang iyang buhat, mapadayon, mga egsoon. O makaamgota na diligod kita ang magbuhat. Ato lang sugto ng ginoon, magbuhat, dili ka nato. Then out of the uh, working within us, mo flow dang life mo flow dang mga nutrients so kanahin putang po ta magamot dihan ni di Kristo. pinaagi sa pagpahimulo sa iyong mga pulong ang iyang pulong gyud ang makatukod sa lawas wala natural wala opinion wala concept kundi ang Ginoo ra ang makatukod sa ato mga kaigsuonan so salamat sa Ginoo sa iyang pagpamulong pigbalik-balik -balik ko sa igsuon na dili kita ang mabuhat mga igsuon Wala tay rango, wala tay atua, wala tanan kundi si Kristo na ang tanan sa tanan. Amen. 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 Salamat sa si ginoo, mga Iksoon. Nga natinawan kita siya nga pulong nga walay bayad. No? Ah, ang pag-ampo niya sa ngalan sa ginoo nagpasabot nga nagkinabuhi nga nausa sa ginoo. Nadugtong niya, nagpadayag sa Diyos, pinaagi nato aron manaa sa realidad sa pag-ampo niya sa ngalan sa ginoo. Mag-ampo kita sa ginoo o sa pag-ampo sa ingon ni ana muampo gyud ang Ginoo sa sulod nato tanang tinod nga pagampo diha sangalan sa ngalan sa Ginoo na uyon gyud sa kabubuton sa Dios kay nagkinabuhi man ka sa diha sa Ginoo o pinagi sa Ginoo O Lord Jesus salamat Ginoo amen, Naigon naigo nang Ginoo mga igsuon nga gisabod ang binhi sa yuta aron motubo pinaagi sa mga sustansya sa yuta mga igsuon niya yeah, doon na natay mga sustansya sa sulod nato nga gilalang sa Dios isip pagpangandam sa pagsulod niya nato mga iksoon. Amen. kung nang Ginoo nga sa inadlong pagkinabuhi tinon mabala ka man ta pero ato lang hunahunaon kananatay natay vitamins nanatay sustansya hey, hey. nga atong kapahimuslan mga iksoon. Wa laing paagi mga iksoon unsa man ni nga mga vitamins? Kinangnan ng yuta sa kadlawan, sugat na sa ginoo, mga Ikson. Amen. Aron pagsuyob sa siya ngayon ipaambit nato, mga Ikson. Yan na himsog kita, matag-adlaw, mga Ikson. Kung unahon nato ang ginoo, ang atong tibok-adlaw, malipayon. Bisan masakit unta, pero amen, malipayon. Musa binsas makasulti pa ta, mga Ikson. Makabarok pa ta, makalakaw pa ta. Magday kung malagad yuta sa ginoo, mga Ikson. Amen. Akong gisaad sa ginoo, sa akong kukrisyon, sa akong sa akong panaat sa paghalad na kunya sa MIT mga Ikson, nga Ginoo kining mga adlaw nga nahibilin sa akong kinabuhi akong ihalad di mo Ginoo Daigon nang Ginoo mga Ikson. amen so the Lord mga igsoon. so tolo ka butang ang ipakita sa atong din dinhi una nakakuanta sa highest uh, high speak of the divine revelation mo ang Dios nga nagpakataa uh, kita ang Dios uh, mahimo ang uh, ang tao mahimong Dios Then ang sa kinabuhi o sa kainaya apandili sa ranggo dayon makasulod ta sa ginsakpan dapit da sa Diyos nung uh, elemento mga Iksoon kaning God uh, himself nga mo nato binaagi ni Kristo mga Iksoon. So ipakita niya ka na ito nga di lang ta nga ego nga mabutismuhan o maluwas kundili may mo mats may mo sama niya sa kinabuhi o kinaiya. Kaya kung tama na na luwas na natubos apan dili tama sama niya sa kinabuhi kinaiya How much matukod ang bagong Jerusalem, mga Iksoon? Amen. So, ang bagong Jerusalem, mo ni ang panagasago sa Diyos og sa tao. Din mo na iyang balikan, mga Iksoon. Amen. Kung dili ta, pa panahon na masama siya kinabay o matansforma siya sa kinabuhi kinaya, now, dili yun, makabalik ang ginoo, mga Lamat sa ng mga nga paligangan, mga kaigdisyahanan, nga natansforma, nga si Kristo nagbalay sa atong kasing nagpaimulos, nagkaon, naginawa, o nagpaimulos niya, mga Iksoon. Amen. Amen. Salamat sa ginoo, mga iksoon. Ngon siya nga, kung buo nga mu tubo sa sulod na ito, ang ginoo, uh, nga, ang ginoo nga bini sa kinabuhi, aron mahimong hingpit o paimulos na ito, bugos kitang mubukas sa ginoo, o mabulig niya, nga hingpit yung mubatok sa atong kasing-kasing. Salamat sa ginoo, magpaimulos ta din, bugos kitang mubukas dahil mga ekson. Alang na nako, ganyan nako sa ginoo, buksa ginoo mo kasing-kasing, aron makapadayon yukas, pagbulig sa imong kikitinguha karon. Amen ang yaway, mga igsoon nga matuman ang pamatigayon sa Dios karon mao ra ang pagbukas sa atong kagalingon nagkinanglan tang bukas aron pasudlon ang Ginoo papuyon pabalayon paumulon paokupahon pa aron ta matukod sa ubang mga balaan amen Praise the Lord mga igsoon aron matukod sa ubang mga balaan mahimo lang ang tatang yuta mga igsoon. Um, praise the Lord nga si Kristo mao ang seed karon so ning panahon na. So kining seed ato daing ning patubuon sa atong sulod pinaagi sa pagstimulate kaniya mga igsoon. Kaon inom diha ni Kristo. Ang pagkaon inom mga igsoon pinaagi ra sa pagdool sa pulong sa Ginoo mga igsoon. Amen. Amen. mga igsoon. Sayon kay ta moingon nga dawato nato si Kristo pero dili nato siya papuyon. Unsaon man pagtubo ni Kristo sa atong sulod, kung dili nato siya pabalayon sa ato ang kasing -kasing, mga Iksuon. Dili nato ihatag ato kaugalingon mga igsoon. Atong iablihan atong kasing-kasing, pero ang uban atong portion sa atong kasing-kasing atong gisirado ni Kristo. Dili matubo si Kristo, kung dili nimo ablihan 101% para sa ginoo mga Iksuon. diha ha, ta sa ginoo mga Iksuon kung atong ablihan atong kasing-kasing tanan para sa Ginoo mga igsuon. Mo ko mga igsuon kay bawod kay ang ulanggo pero karon mga igsuon nagpasalamat ko nga naa para di mi alcance mga igsuon. Bulahan ang Ginoo daigon siya sa so, buhi ng Dios mga igsuon. Amen. Daygon ang Ginoo mga igsuon. So natandog ko sa pulong diri nga si Kristo unta makabalay sa tagsa-tagsa nato ka mga kasing-kasing. Kay daghang panahon mga igsuon sa kalibutan o sa atong kaugalingon, daghang mga butang nga makapaulang sa atong pagpangalagad sa Ginoo. So nakinahanglan ra nga mo enjoy niya, mo kaon niya, mo og mahimo nato siyang paginhawa mga igsuon. Aron sa paagi nga siya ma gin sa atong kaugalingon mga igsuon. O sa diha at na goy, pagtukod ni Kristo mga igsuon. Amen. Amen. Salamat sa Ginoo. Salamat sa si ginoong uh, nindot kayo ang atong minsahe karon mong iksaon. Ang tuyo o tinguha sa kasing-kasing sa si ginoong nga uh, makabalay gin siya diri sa atong kasing-kasing. So, dili lang igo nga mubalay, mupuyok pa gin siya diri sa atong kasing-kasing. Ngang -kasing. ginoong raba kung mubalay o mupuyo, manghilabot trabagin na siya mong iksaon. Manghilabot na siya sa atong gusto. No? Salamat sa si ginoong uh, karon makapuyo gin o makabalay si Kristo, kinanglan, wadon gin nato ang atong kagalingon. Natandog kay ko sa gipamulong ni Brother Charlito nga uh, daghang panahon napu po na takatuig, kinsin na takatuig sa iglesia, pero malnuris paghihapon hatod karon Ngano man, kaya Tabo, naa paghihapon sa itong kaugalingon. Ipakita niya nga, nga magnilibakay pa karon ta mag, Nga mag, daghan kayong mga pagkuan nasa na sa itong kaugalingon, pero salamat sa ginoo, nga kinanglan nga naatay daghang sustansya. Ang atong sustansya karon ato nang ipambit nga sa uban mga egzoon. So dahi ko na ang ginoo, nga kinanglan lagi nga, may ang, ang, ang mo moabot kita sa bagong Jerusalem mga igsoon ang bagong Jerusalem kita din mga igsoon kita ni mga magtotoo karon nga nagkinabuhi diha ni Kristo. so dai gud nato Ginoo mga igsoon Amen. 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 Salamat sa Ginoo mga igsoon. If we remain in our soul, in our natural man, there will be no any nutrients for the growth of the divine seed. So, mga igsoon, ang pagtubod ay sa Ginoo na kinahanglan ni inisya sa atong pagdili, pag pagadaplin pag -pag sa tong kaugalingon. Kaya kung naadyo ka sa imong natural, ang imong ipatubo, si, ang imo diyong, siyempre, kasi kaaway sa ginoo si satanas yun, mga egsoon. If you are in our place, you are standing on Satan's side, mga egsoon. That's why, ingon siya sa Romans 8.13 nga, uh, kung magkinabuhi mo sa unod, mamatay yun mo. Apan, kung magkinabuhi, o kung pati yun ninyo ang binuhatan, pinagis, ang, ang binuhatan sa lawas, pinagis sa espiritu, mabuhi yun mo. So how we need to Oh Lord Jesus, we need to be out from ourselves and we need to let Christ come in into our heart, mga iksoon. Amen. Amen, mga Kanina lang nagbarog. Wala na yung barog in. Kaya nighaman ninyo, magsugod na mata sa atong Lord's Table meeting. Amen. So, paminaw lang mo, umayo sa piano. Amen. Lord Jesus, mga kita rin ang ang umahan sa Dios karon migsuon. Kita ang yuta ang gitikad sa si Ginoo. Amen. kini yuta kita kini nga dunay binhi nga nitisok migsuon. Ginhalad ay kini binhi mutubo. Amen. Para sa para magpalugwa og hamiling materialis alas pagtukod sa si Ginoo. Migsuon ang Ginoo nagtinguha siya nga mobalik apan apan migsuon kita may nakaulang. Muna nga na kita gyud ay nga makabalay si Kristo sa atong kasing-kasing. Aron ang Ginoo makabalik na migsuon. Amen. Praise the Lord, mga egson. Uh, ingon nga mga bini, tingwa sa gino nga mapagamutan niya diya sa iyang gugma. Kinahanglan makabalay si Kristo sa atong kasingkasing. -kasing. Aron, mo, aron maumol si Kristo sa atong pagkatao. Kinahanglan mukaon, kaon, mo ingon, nga sangkap sa atong kinabuhi. Amen. Amen. Praise the Lord. Salamat sa amin sahi karon mga egson nga uh, dia sa payuli sa gino. Tingwa sa gino nga matagbalaan di lang igo nga makahibalo o makailata sa kinasang kahingpitang tumong sa atong ginoo nga mo ang pagtukod sa lawas niya hindi ang importante kayong butang nga masayod ta unsa ang atong bahin ani nga pagtukod mga igsuon dako gay tagkalang bigitan alang sa pagtukod sa lawas sa ginoo tungod kay ang matausa kinahanglan gyud mapuno gyud sa kinabuhi sa ginoo Amen. sa tungkasinatian kasinatian ah, kanunay tang namantay sa atong mga igsuon pero kita mismo, sa itong galingon wala pa dahi tamo, sa kinabuhi. No, no, dunay mga kasamok, tungod kay nagpailanga, kulang pa sa atong tinubuan mga iksoon. Manang akong bota nga mahimong bahin sa pagtukod sa lawas sa ginoo, kinanglan na loadlaw maumulan ta Kristo mga iksoon. Amen. David was a man according to God's heart. Amen. Yet Jehovah told him that uh, it is not him, but his seed, who will build His house. Uh, saints, we may be according to God's heart, but it is not us who will build His house. Amen. We need to realize that the Christ we receive is a seed. We need to allow this seed to grow and spread into our mind, emotion, and will, Amen. until Christ as the person is in us. He will be the one to build His house. Amen. Amen. Gitukod sa Dios ay ang kagalingon ni Kristo nga na sa atong pagkatao. Amen. Sa Kapiso 3 si City, pabalayon uh, pabalayong yun to, si Kristo diya sa atong kasing-kasing pinaagi sa pagtoo. So, adlaw-adlaw may uh, by moment, kinanglan ta makasinati sa kadagaya sa Espiritu Santo nga mubalay si Kristo sa atong sulod. By nato, nato diya giyod sa atong Espiritu may Amen. Amen. Praise the Lord. Si Kristo, doga na natong nadawat, doga na natong ipabalay. Ang pangutana, nitobo na ba sa atong sulod? Kung nitobo na, uh, si Kristo na makita sa uban mga egsoon. Pero og wala pa mo tobo, ang makita sa mga tao, ang ato pang natural. So, para mawa ang atong natural, mukaon inom lang ta sa iyang pulong. Kaya ang iyang pulong, mauman ang atong vitamins. Praise the Lord. Selamat uh, salamat sa pag-anak ko kusab. Nga ang Diyos o ang tao, nasagol yun. Amen. Pero wala lang tayo labot sa ranggo. Diyos ta sa kinibuog kinaya. Ah, uh, Mag-iigson, dugay na ko sa iglesia. Pero gamay pang bulawan. Gamay pang hamiling bato. Pero napag-iapoy so, salamat sa Gino. Uh, padayon ta sa pagkaon, Panginoon. Amen. Amen. ang Gino, maigson. Amen. Ah, ko sa Dios ang iyang kagalingon diha ni Kristo nganha sa atong pagkatao. Da salamat sa Ginoo magsuon nga sa dihang gipanganak na tapag usab na anatay Kristo sa atong sulod magsuon. Ang paagi lamang ini nga makabalay sa atong sulod. Magpaimulos lang kita si pulong adlaw-adlaw adla, magsuon. Mukaon inom lang kita si pulong o hawa sa iyang pulong kay maura kini makatagbo sa Dios sa iyang pag pagka kinabuhi din nato mga Amen. Amen. Salamat sa kinabuhi igsoon. Nakita mga magtuto nga pag-usab, nahimo nang uma sa Dios mga Magpatubo na og kinabuhi. Si Kristo na tisog na din sa atong pagkatao, sa atong sulod. Apan wala pa mo tubo, nga naman kay wala man wala man ta wala man siya mapagpagamot mapag Salamat sa si Ginoo. Dili ko nga mahimot ang uma sa Dios. Mahimo pagit nga mahimot ang balay sa Dios. Sa Tris, sa Episo 3, City nga aron si Kristo makabalay sa inyong kasing-kasing pinagis pagtuo. Og mapag -pag mapagamot pinagis sa gugma. Kinahanglan kita nga mo ma, paggamot kining Kristo mismo pinagis sa tong paghigugma. Mahigugma taniya niya magpahimulos mayson. Dili mahimo pong balay mayson. Dugo na kabalay sa Kristo apan kita lang gapoy magbuot. Nganuhan na mison kay wa man ta mahigugma. Salamat man ta mahigugma niya. Ang nga ang mahigugma nato to siya aron nga siya na may magbuot na Mo ako pa sa aton tibok pagkatao. Amen. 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 Praise the Lord. Amen. Salamat kayo nga kita gi pagamut na sa Ginoo. Amen. Gi, gi na tao na ta pag-usab. Mao nga nagpa na himo nata na himong nagpadayag sa iyang kinabuhi. Amen. Salamat kayo nga sa katapusan ang atong ang iyang pag pagamut nato mga itsun pagbalay sa atong kasing-kasing pag sa atong tibuok kasing-kasing mo sangput ni sa bagong Jerusalem nga amoy atong puluyanan karon dayon mga ison, nakakita na sa bagong Jerusalem amen, na, iso, naka, naka Jerusalem. Okay. amen. Ah, salamat sa Ginoo mga ison. ang sagyo nga bulahan nato nga dili lang ipadaygan ta sa habog nga pinadayag kun um, dili ipakita usab nato nga diha sa pagtukod sa Dios kinahanglan gyud matransforma mga ison. amen, amen. do na nay binhi sa kinabuhi nga gipugas din hinato. Sa sugod ni sa atong espiritu, apaan kinahanglan, makabalay siya sa atong kasing-kasing. Tanang lawak sa atong kasing-kasing, paakupahan yun doon tayo sa gino. Ingon nga umata sa Dios, gitikan tayo ang ipagamot, o nagkinahanglan sa Dios nung sangkap mga isun. Dili ta malinga sa bisag na sa atong palibot, kundili li magpursigi yun tayo ni Kristo mga isun. Mukaon, muinom, muginhawa niya. Amen. Ah, nagpaabot man ta sa gino, busa, dunag yun tayo buhaton. Matagbuntag, musugat kita sa Gino. Amen. Atong Imar, katapusan, nagisgot dito sa pag-ampo. Sa kita, mga ekson, alang nining mga butanga. Amen. Amen. First Lord, mga ekson, nag-ingon ang Gino nga. Kinahan lang kita, mabukas sa ang atong kasing-kasing, -kasin, mga ekson. Kaya ang pagbukas, mao kani, uh, paagi, unang nga, doon na tayo sa Gino, o makapahimulos sa kinabuhi sa Gino. Kinahan lang kita, magpahimulos sa iyang mga pulong, mga ekson. Amen. Amen ang goal sa ginoo mga matukod ay ang lawas. Pero una, ako gid untay unang matukod. Di sa kumbani malay matukod ko sa kong asawa, sa kong anak, mga po, masamong umagad, tanan. Mali gusto sa ginoo nga, ako gid una matukod diha sa Dios. Ang paagi nga ako nakita, basi ini atong pamuslan, Aku lang dawaton siya. Ikaduha, ako siyang kanun, aku siyang imnun. Aron ang gikatisok nga binhi nasa akong kasing-kasing mutubo. Aku nakita sa kinatibukan Mixon, ang problema diri sa ako nga dili makatubo tungod kay naay ganon nga kalag nga mubabag sa buhat sa Ginoo nga naa sa akong espiritu. Amen. Daigo ng ginoo, mga nga uh, ang pagi na sa pag sa pagtubo nato diha ni Kristo, mga higsoon, kaon inom, non niya, lang dyan diha, mga hilison, ya, ato dyan siyang, ato dyan siyang paimus ng nung mayo, mga higsoon, ngang mag-ampo ta sa ginoo, nga, na, uh, kanunay ta, nga magkakaon, og inom niya, mga aron kono aron ta, mutubo diha sa kinabuhi, nga natandog ko, to giingon ba nga, sa, dugay na no, sa, dugay na ta sa iglesia, nung pagkinabuhi, na bayan apan bata pa sa iglesia mga igsoon. salamat sa ginawa mga igsoon, nga doon na gita'y pagkamgo, Kinahanglan kita nga magpadayon gita, nga mukaw na rumutubo na ta mga igsoon, dili mag, ta mahimong ah, ah, magpabiling bata mga igsoon. dadon gita to sa realidad, mutubo ta sa kinabuhi ni Kristo. Amen. Amen. Salamat sa ginawa, nga kinahanglan gita niya mga ang mga, mga materialis alang sa pagtukod sa bagong Jerusalem. Bago, basta makasalamat sa Ginoo nga dawat na to siya, nga binhi sa kinabuhi mong ison. Adili lang untang mupabilin siya sa atong bahin sa atong pagkatao nga naras sa atong espiritu. Kinahanglan nga mukailap yun siya sa atong kalag o glab binagyo sa atong pagkatao mong ison. kaya ang kinanglang sa si Ginoo nga kita mabatunan nya karon himpit yun mong ison walay kita nga mabilin din nato. Huwag sa diha ang mga transforma na tamig saon. na panahon na mga magamit niya alang sa pagtukod sa, iyang, ah, sa bagong Jerusalem. Amen. Amen. Praise the Lord, mga isoon. Na tandog ko aling nga kuan mga pamulong. papagpamulong. Ingon e diri, kung kun magpabilin ta sa atong kalag, sa natural nga tao nato, wala gintay mga sustansyang makapatubo sa Diyos nung binhi. Amen. apan kun maligunan ta nganha sa tao nato sa sulod, o kung magtaganta sa atong espiritu, o gamiton kini, ikasangkap ang mga substansya, o makabalay si Kristo sa atong kasing-kasing. Muna yung -kasing. mga nga, kung makabalay na si Kristo sa atong kasing-kasing, dili na ta, maulaw mga igsoon nga, makigatubang sa mga igsoon, kanang ma makapamulong ta mga igsoon, bisan gamay, palagid sa pagtukod. Muna nga makaingon ko ba, naagi pagdasig, kana pagmata na to sa sayos ka buntagon, ang sagit ba'y mga iksoon nga, nga bang maningkamot kita nga mubar mubangon. Amen. Okay, praise the Lord, mga exon. Himuo na mga persona si Kristo. Ato siyang papuyon sa atong kasing-kasing o magpahimulos na adlaw-adlaw. ug malaho tayong unta ta, sa pagampu diha ni Kristo. Magpa-fuel up dito ta everyday ni Kristo, mga exon, sa iyang mga pulong. ug magpahimulos dito niya adlaw-adlaw. Magpa-full charge ta. Para ligon ta nga mubatok sa ato ang mga tintasyon, mga exon. Praise the Lord. Amen. Amen. Salamat sa ginoo, mga exon. Nagitokod sa Dios ang iyang kaugalingon diha ni Kristo nga na sa atong pagkatao mga igsuon. Uh, ang pagtukod dinhi mga igsuon kinahanglan ang pagdawat kinahanglan dawaton gid nato og gilison si Kristo mga igsuon. Gisagol gid siya diri nato sa atong espiritu aron si Kristo nga maumol diri sa atong kasing-kasing og motubo siya mga igsuon og mahimutang nga matukod nga iglesia ang lawas ni Kristo mga igsuon. Dari Diri mga sa letter B, aron mahitabo ang pagtukod sa Diyos, dawaton, hilison, o ihilis sa gulgyod nato, ang organiko o nyumanikong Kristo, nga mao ang espiritong taghatag o kinabuhi, isip espirituhanong kalanon, ilimnon, o ginhawa nato. Amen. Daigon ang ginoo mga ikson. Gingon diri sa kuan adlaw, adri sabi sa A, eh? Gikinala na din ato nga atong giginawat at ang Ginoo. Uh, si si Kristo mo ginatong atong gikinabuhi. Oh, di ngon sa magbuhat ta sa alang sa Dios. O oh, Jesus. Karon, mo sa mag, sa pagtukod sa Dios. Og ang pag-umol sa Dios sa elemento nga na sa tawhan ng elemento. Kinanglan mo, kuan gita mo, bisa gamay nga pulong, ato gikuning hatag sa ginoo. Amen. Eh, ang ginoo mo dawat sa tanan. Amen. O ginong isos. Amen. Amen. If we remain in our soul, in our natural man, There will be, there will not be any nutrients Amen. for the growth of the, of the divine seed. <clears throat> Excuse me. But if we are strengthened in our inner man, and if we pay attention to our spirit and exercise our spirit, the nutrients will be supplied, Amen. and Christ will make his home in our hearts. Amen. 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 Praise the Lord! Amen. ng mga iksoon! Amen. Ito sa Diyos ang iyang kagulingon, Diyan ni Kristo nga na sa atong pagkatao. Doon ay pipila ka mga butang may lima ka butang angay na itong hinumduman. Una, maumulan ta pag-usap diyan ni Kristo. Kining atong tibok pagkatao maumulan mga igsoon. Damulta maumulan, damulta mutubo sa kinabuhi. Amen. Magalabita nga mutubo sa kinabuhi mga igsoon. Magalabita nga makapangalagad nga sauban. uban. Hangtod si Kristo makabalay sa atong kasing-kasing. Ug sa kapulyay nini, musang puta sa bagong Jerusalem. Mo kini ang panagsagol, panagsakot o pag-usa sa usa ka persona nga ang tulo sa nga Dios uban sa tanan pinili niyang katawan, mahingpit ngadto sa bagong Jerusalem. Amen. Amen.